ang simbahan Katolika igo lamang nagtuman sa sugo sa atong Ginoong Jesucristo na namulong sa diha sa San Mateo 28:19 nga lakaw kamo ngatos na ng katawan sa tibok kalibutan ug bautismo sila o bunyagi silang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So kung mingon taog bunyag silang tanan, refer gid dito sa tao kay ang bunyag is para lang man yun sa tao. So kung mingon taog tao, mabata, mahamtong, bababayg, malalaki, aslong as tao, ingon pa na Ginoong Jesucristo, bunyagi silang tanan. So nganong kitang mga Katoliko, bubunyag man taog bata og mga masuso, kay sugo man sa tong Ginoong Jesucristo, nga bunyagan ang tanang tao. So kung kanang bataar o kanang klase nga masuso walay bunyag, kinahanglan na bunyagan ngano man kay mismo sa baruganan sa Ginoong Jesucristo. San Juan Kapitulo 3 versikulo 3 santod sa gitawag og 5, ang gianak og tao usab, ang gianak og unod usab. So buti pasabot nga diha sa bunyag wala tay gipili nga edad, either madagko or either gitawag og magagmay. Ngano man tungod kay gusto niya nga ang tanang tao maluwas. 1 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 4, unya kining bunyag usan ni sa pamaagi nga ang tao maluwas. 1 Peter chapter 3 verse 21. Mao nga ang mga bata kinahanglan gyud nato bubunyagan ngano man kay kung di nato bunyagan ang mahitabo ni ana nagbitbita ng mga bataa nga tawag ining dili Kristiyanos. Ngano man kay diha sa bunyag masulob nato si Ginoong Jesucristo. So ang mga bata kinahanglan bunyagan aron masulob si Kristo. So kanang pangutana nga si Kristo dako nang gibunyagan, ang na-receive nga bunyag ni Kristo dili sakramento kundi bunyag to nga gi-administrar ni San Juan. Ang bunyag nga atong gidawat madagpo og malalaki apil, ang bunyag nga gisugo ni Kristo nga niingon si Kristo, bunyagi silang tanan. So walay exempted except lang ni abtong mga tao na dili gusto padawaton ng ilang mga anak. Pero ang pulo ni Kristo nag-ingon, bunyagi silang tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pag miingong tanan, it refers sa tao. Pag miingong tao, mabata, mahamtong, mababayg, malalaki, as long as gianak og tao, kinahanglan bunyagan og maapil sa sugo ni Kristo nga niining gitawag og bunyag. Again, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana igo lang misunod sa kabubuton ni Kristo na ang tanang tao maluwas o pinaagi ni kinahanglan padawaton ni anang maong bautismo or ni anang maong bunyag. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.